and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Pero unsa oy ha? Alo sa nang mag-isulti ko no be para di ko maglutaw. Papahuwayon ako ni sir. Di na ko niya pabalikon sa salon. Unsa? Wa siya tuwa ka. Kuha kaya siya paginabuhi. Unsa man? Patyon mo niya sa guton? Ay sa paghukom good. Kay ako bitaw, sa sinugdanan, ingon sad anang akong gisulti. Iyagit kong gisanta. Naaman ko no siya laing plano good. Busa, ato na lang paaboton kung unsa man. Oh. Ha? Dawata. Kana. Ako ti ay? Paliti mo. Ni. Dato man ka. Di ba nang hambog man ka nga dato ka? Unya, mangayo di ka. Paliti mo. Sukutan ako? Di ko ganahan mo. Unsa? Hala no? Pubayat ako unsa Wabitaw. Unya kay dili man ko ganahan mo kay hambugira man kay ka. Oh, ha? Nya, unsa may mo mahimo? Dumtan tagyud ka. Ay, alam mo pag-away, oy. Iuli na yung siupaw. Ay, pag-amiguan niya. Kita ray amiga amaya. Unya kay kakanoon naman ko ini siupaw. Ako lang sa ning kanon. Unya na lang sa sunod. Dili na ko dawaton ang iyang ihatag nako. Amaw ka? Magpada ka na hambugira? Gusto sa ka matakdanan na niya? Hoy, unsay matakdan? Wa man ko'y sakit. Kanali mo pagkahambugira di, dili din ang sakit di ay. Ngani mi dool makadini oy? Dito kay kada. Nigdako na ko. Manguyab gani kara ko. Dili tagyod kasugton. Hala. Bong Ochero. Iyara, okay ka lang? Huh? Excuse me, hoy. What do you think of me? Nakagusto ni mo? Hoy, huh? Dehens na ko type ang potot. Hambugira pa. May parehas ka kagwapa ni Amaya. Pero layo ra kay kang Amaya, oy. Mas dato pa magaling tanaon si Amaya ni mo. Sabaan ninyong duha, oy. Ay, alam ko na mo pag-away, be. Tanan na, amaya na. Ato na siyang biyaan. Isabak kayo na siya. Mura na siyang himungaan nga kaitlugon. Dali na. Maya, ayaw pag-uban anak niya. Kay matakdan ka siyang kamaldita. Ni, tanadayon, amaya. Ay sa putot. Ikaw, pikot. Sagdi lang pikot. Di man pisot. Bastos, jud kayo to siya, oy. Wala lang unta ka ni tubay niya aron mahilom na unta siya. Kaayon niya, no? Magpadaog di ay ko. Di jud noon ko. Dato gut me. Di jud ko magpadaog og pobre. Nganong wa man na ni mo uli ang syupa, oy? Labay na, oy. Ay kaon na. Ayaw lang. Gigutom man ko. Ako laling kanon. Ilabay na. Kay mamalit taglain. Ay kaon ana. Kitingalig hugaw na. Mamalit taglain pa. Uy, ayaw nagmiko anak niya. Kung makig-amigo ka niya, no? Di nagyug ko mo tagad ni mo. Di nasad niya ako makig-amiga pod ni mo. Ayaw ka suko na ko, uy. Ay, tagad ni Roy. Sige. Ma, gimingaw man ko ni Amaya, ma. Uy, may tagmamauli na tas ato, no? Hapit na nak. Gamay pasensya na lang. Ato na siguroon, gawa nagay problema ang imong lawas. Di man unta ko gustong mo absent. Oh, kung mahimo pa lang nga mo eskwelang mahilantan, wag yun unta kay absent. Pero kinahanglan man kang mupundo din sa ospital, kay dili man maayong imong kondisyon. Diri mao, diri ako. Sakit kayo adto akong dughan. Diri sa tawang likod, basta akong buko-buko. Basta akong uma. Kung muubon ako. Anya karon, unsa na may imong gipati, ha?
Maain ako. Sir, So, lipay na ka, Jared. Pwede na mong mamauli karon si mama nimo. salamat sir ha. Welcome. Amping gid sa lawas. Oh sir. So, let's go. Sir, Sige. Andaman na ang tanan ninyo mga dadonon. Kay ihatod na mo sa inyo. Gusto sa kong tanahon usab ang pwesto para masugdan sa labing dali ang tindahan nga giingon ako nimo. Pagkabulahan nimong nakaangkon og among parehas ni Sir Buyax Dalia. Buutan magug ka, maungo yung kapasagdi sa Ginoo. nagtarong lang sab ko sa akong pagpanarbaho ubos niya ni Nay. Kay maayo man sabot si Sir. Tinuod nga, tagsaon ra gyud kaayong iyang kinaiya. Maong gitahod gyud namo siya. Og kaming tanan niyang mga sakop, milaban gyud siyang negosyo. Murag, nagtuyok-tuyok man to gani, ha? Sabay gitan-aw adto. Palito ni niyang inyong yuta? Ay, dili man. Nagplano lang siya nga iyang abangan ang kilid kay tukuran niyang tindahan ni Nay. Oy, mao ba? Umas maayo hinoon. May paaboto na kang dugang income gawa sa imuhang sweldo. Ako iyang gitahasan nga maduma sa maong tindahan ni Nay. Oh, jackpot! Ay, pinangga kaayo gyud mo niyan, oh. Ang saman, ulitaw pa ba tong imong amo? O kung ulitaw pa, og makahuna-huna panguyab nimo, ayaw gyud og pakyasa kay grasya na kana dalya. Sinaw na tong pusas ni Nay, uy. Tuwa ang asawa dito sa Amerika. Taod-taod na tuminyo si Sir, uy. Pero ang nakadimalas lang kay wag yung anak. Uy, mao ba? Ay, unsa ba di ay, uy. Pero nalipay kay ko para nimo dalya. Kay ipahimutang kag yun di ay og tarong sa imong amo. Wa bitaw ko magdahom ni Nay. Ngano man kahana, no? Ang iyang rason, para kuno na ako mamonitor permi ang akong mga anak. Kay lahi mong gyud kunugod nga naa kanunay ang usa ka inahan nga magbantay sa tanang higayon sa mga lihok siyang mga anak. Ay, tinuod yun na. Kay bisan gani kanang dili pa magkuwang bitang usa ka inahan ug amahan, naa pa man gyud gani masimang sa hiwing dan nga ang mga anak. Unsa pa kagway magbantay, di ba? Tinuod na. So, hayag na daig kaugmaon ni Jared ug Amaya, ade. Kung magtarong silang pag-eskwela, kay ako, kutob sa kumahimo ni Nay, ako yung paningkamutan nga akong ikahatag nilang hustong edukasyon. Mama, datot na ta? Unsa? Gipanday naman ni atong bay. Ilisa ni bag-o. Ay, datot na ta. Ha? Hilong, uy. Usa ko'y dato, uy. Di ba na ato ang gisumpay da sa akong kilid, Amaya? Ang Sir Buyax man na. Magbuot ang tindahan si Sir Buyax. Unya, pabantayan ni Mama. Pero dili na trabaho dito sa salon si Mama Dalia. Unya, ato na nagtindahan. Unya, si Mama makay pabantayon ni Sir Boy. Dili, Amaya. Kang Sir Buyak sa maong tindahan. Ako lang himuon niyang tindira. Sulduhan ako niya. Ay, kabati. Unsa ka? Ato lang unta to ang tindahan. Ang nga madato na sa ta. Madaghan na sad ang atong kwarta parehas nila ni Aiza. Kung mo anay si Sir Boy, ako siyang ingnon nga atuon na lang na tindahan niya. Ayaw, uy! Di ka mauwaw? Amaya, dili ko gusto ana ha. Magpataka kalag-ukab ana imong baba. Kung naas imong atubangan si Sir Boy, ayaw taon pagpakauwaw nak. Sus, Dalia, pagkadaghan sa miriak nga nahuman na ang tindahan sa imong amo kay nadako no sa kahig ang bati ninyong bay. Mikalit lang kuno kanindot nga gipaayo og apil ni Sir Boy. Dili na kuno basta-bastang tanawon. Nauwaw bitaw ko ni Nay, uy. Ako bitaw siyang gipugan si Sir Ana, nga dili lang iapil og ayo ang among bay. Pero man gyud maminaw.
Kinahanglan yun ko no nga ayuhon kay nagpaingon na biya ko nos pagkaulitaw o pagkadaga si Jared o Amaya. Pagka manggihuna-hunaon, talagsaon ang pagkatao. Tinuod ni Nay, mong naglipukit ko unsaon ako nga. Makabawas ko sa iyang kaayo nga gihatag namo. Ang imo rag yung pagkamatinud-anon, Dalia. Imo lang yung ayuhon sa pagda ang ihang negosyo nga iyang gisangon diha nimo. Bitaw? Unya, nahibaw rasad ang iyang asawa ini iyang gibuhat. Kana mo'y wa na ko mahibaw ini, Nay. Wa ko'y ideya kay maikog man sa kong mangutanaw eh. Pero kinahanglan nga imo gyud ang buhaton aron paglikay nga dili ka maproblema, Dalia. Ha? Unsa man, nakaila ka bas asawa anang imong amo? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!